mga angan imong likayan kung ikaw mag-drive ka og imuhang motor is kaning imuhang paggunit sa imuhang manibela. Ang kini imong arm, kini imong arm, dili nimo straight i-bend nimo unay angay nimong buhaton kay aron ang imuhang pag-drive is walay tension, walay stress sa imuhang arm. If ever nga need mo nga maliko, dali ra kay ka makaliko kay tungod dili man straight imuhang arm, sayon ra kay siya i-maneuver kung naka-bend gamay imuhang arm, di siya totally straight. And then secondly, dili nimo i-tukod or dili nimo itukod diri sa rest ang imuhang lawas nga nadiri tanan ang bugat dinhi so ayaw na niyo buhata. Relax gud ang inyong kamot kung mag-drive mo sa inyong motor. Kining tips para ni sa mga newbie.